mukaon gyud ta aron mabuhi. Sakto ba dili? Pero ang pagkaon og ilimnon karong panahon na maunay tuburan sa daghan kay mga sakit. Maobitan na inig check up nas doktor, daghan na kayong idili nga pagkaon. Kay ang pagkaon makamatay. Gilingay mong tupad, ing nananay gidili nimo. Pila na kabuk gidili nimo. Ang pagkaon makamatay. Kay kani manggong pagkaon sa kalibutan dili gini ang tinuod nga naghatag og kinabuhi. Pero ari ka mukaon sa tinuod nga pan nga gikan sa langit, buhi kita. Ug mauna ang pan nga matud pa ni Kristo ang iyang lawas, mao ang tinuod nga pan, ug ang iyang dugo mao ang tinuod nga tubig or ilimnon. Ang kini siya gisulti ni Hesus diha nga ang mga Hudiyo naglagot na kay niya. Ngunang tungod aning iyang pagsulti nga siya mo itinuod nga pan, dili katong gikaon ni Moises o sa iya mga kauban dito sa disyerto, 40 nilang laguta o nisangko gyud nagipatay si Hesus. Niya ang utuon ni Hesus, ang mukaon ni Hesus pinaagi sa pag-ingon niya nga moari kanako. Kani manggong pagsulti ni Hesus nga moari kanako, tulukibon kay nistanan. Para sa ani karon kamo ni anhi mo simbahan unsa may pasabot ani, natuman ba ang awhag ni Hesus nga moari kamo kanako? Natuman wa? Posible kay nibiya magin mo yung balay niya, ni anhi mo din ako sa nibiya sa ko dito, may biyatang sigilag katog kay lain akong lawas ron tungod gyapon is gikaon o giinom. Mao na nibiya gyud. Pero dili na maoray kahulugan sa pag-anha ni Hesus. Matud pa ni Hesus, walay makaari kanako sa laing bahin sa kasulatan Ebanghelyo. Walay makaari kanako gawas kon biyaan niya ang iyang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, trabaho, ug ang iyang kaugalingon mismo. Mao din tinuod gyud nga moadto ni Hesus, moari kanako. Nya sa inyong pag-anhi dinhi wa na mo maghuna-hunaon sa may tabo sa imong mga kauban sa balay. O gidani mo sila dinhi. Gidani mo ba kay kasigi kag ingon, Ginoo nga kontang bana ma ulian anta sa iyang kabuang babag-o unta. Nga kontang asawa maayo unta sa iyang sakit. Nga kontang anak muhunong na aning iyang mga bisyo, katapulan, siging kaadik aning cellphone o computer. Basig mo na imong gidadin perting layo ang tinuod gid ang pagduol ni Hesus, ang pag-ari ni kanabaw ingon umari ka mo kanako, ang pag-adto day nato ni Hesus kani gid siya resulta ning tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Sa imong mga kamot o Ginoo akong gitugyan ang akong espiritu. Ang pag-anha din nato ni Hesus mao ang pagtugyan sa espiritu nato. Kanang espiritu mao na ang atong kalag, dili lang ang atong lawas. Kay kung ang atong lawas mo atong itugyan ngadto niya, gusto kita nga ayuhon ang atong lawas. Pero kung kalag ang atong itugyan niya, lahi og level. Unsa may levels kalag, ang iyang kinabuhi nag-agad sa pagka way sala. Mabuhi ang kalag basta way sala. Anya inig-ingon nato kanimo
itugyan ko ang akong espiritu, pasabot limpyuhi ko sa akong sala. Nya ang imong sala kay naa mas imong pagsigig pangasaba sa imong anak. Nya ang imong gihangios Ginoo, mabuutan unta ning akong anak. Sakto ba na? Dili. Oy. Dili. Ikaw nga nagsigig pangasaba, na miligro ang imong kalag. Ngano man? Kay sa sige nimong pangasaba, nakasaha ka. Kay kanang pagpangasaba, kanang kasuko, sala mana. Sa ato de, pagtugyan na to sa atong espiritu nga tos Ginoo, makita nato nga ang atong espiritu nakasala or na taptan sa sala tungod sa atong pagsigig pangasaba. Abot na to dito, igbalik sa may itong buhaton. Ginoo, din ako mga saba. Ana, gilingay mong tupad. Inaon sa roy angay ni mong tangtangon nga sala. Na? Naay daghan. Tanawa ang imong kalag. Dili pagsigtanaw ng lawas. Ay, kining atong lawas, mawara ni. Usara ni kapag pamilok. Nalagi makita ko na mga gubat-gubat ba, nga sundao, dinaganay, kusog emudagan, ikaigo gisbala, period yung ritso, no? Ikaigo ba? Bang! Ana na yun. Dali, aragis lawas. So, di mo agig, gawas lang matapsingan. Pero maigong, igong dughan, ritsog hunong, lingyan na imong tupad. Ina mo kalit radyo kag hunong. Basi katuo ka nga makaabot pa karos inyo, mukalit radyo kag hunong. Bitaw niya mao na atong sigyag paningkamot lawas kaning kalag kay mo padayon ang espiritu mo padayon na gani moabot pag naglangit o kaha moabot pag nag-imperno. Nya di gina mamatay bisag tuwa sa imperno, magantos rada. Nya unsa may makapa-imperno ang sala. Muna di agita ta sa sala particular kaayo. Dinis atong unang pagbasa si Esteban niingon, pagkagahi ba ninyong ulo? Inyo nang gipatay ang mga propeta nga nagtug-an nga moabot na ang Mesiyas. Pag-abot sa Mesiyas, inyo pagid siyang gipatay, di gyud mo maminaw. Ilang gisapungan, ilang dunggan, gibato nila si Esteban, porting pataya. Pero unsa may gisulting Esteban, nga wa maghuna-huna sa iyang lawas, naghuna-huna siyang kalag. Unsa iyang gisulti? Katong dayong katapusan, gikusog ito sa tong lektor pagsulti. O niya miluhod siya og misinggit pagkusog. Saan tayang gisulti? Niingon siya, Ginoo, pamatya sila. Mga animal kay nistanan. Unsay gisulting Esteban nga naghuna-huna siyang kalag. Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Ang pagpasaylo. Kani di ay makalimpyo sa tong kalag, no? Kanang mo pasaylo ka sa tao nga nakapasakit nimo. Ang pagpasaylo yun. Muna iniglakaw si imong bana sa padong siyang kabit. Ing na den Ginoo, ayaw siya pakasada sa iyang gibuhat. Nindot, no? Ikaw sa bana pag uli nimo naabutan gini mo spari nga ni ambaks bintana kay dito gadog o ang imong asawa, igo ra kang muluhod sa inyong altar nga gamay. Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Umana ka? Oy. Mawita na ang simbahan ni promote yun aning gitawag og synodality. Magkuyog ang buangon ug ang buutan. Nya unsa may makapakuyog sa buangon ug sa buutan
kay ang buutan mupasaylo sa buangon, mudawat og maluoy sa buangon. Bisag magpadayon pa sila sa ilang kabuang, makikuyog ra ginang buutan. Ang tinuod nga buutan og tinuod nga nikaon ni Kristo nga nahimong buutan, kamao ginang mupasaylo sa mga buangon. Ana na siya. Katapusang lingi be ing na unsa man ka, buutan o buangon. Di gani ka mo pasaylo sa imo isig katao, buangon ka. Pero mo pasaylo gani ka, bisag gisakitan na ka, bisag hapit na kapatyon, buutan ka. Na ini text na ko karon pader, adtong niaging adlaw nagpada ko nimo. Karon nagpada na sad ko nimo. Nadawat nimo pader, nako unsa man nga paagi nimo gipadala, bangko o GCash. Siya GCash pader. Nako unsa may number nga imong gigamit, iya din kong gi-Texas number. Nako uy, di man ni number nako diri. Wa sa ko'y number sa GCash kang Brad Loloy, Brad Jacobi, kang Remedios Ocaba, di gini mao. Ngun din siya, hala pader, na-scam sa deko. Nako, lagi, maubitanan niingon ko ninyo, diri gyud mo sunod sa akong YouTube channel, kaning Padriciano Obod nga, naanay mga 100, pila nitong subscriber, 189,000 ka subscribers. Kay mailhan man na nimo ang bisag mo usahay gud ning mga scammer mo gamit yus akongan, mo gamit pagid sa akong naong niya, mo ingon din na atay project, may masakay mo istorya mag-ingon-ingon pa, salamat kay sister or brother, dako kay ning ikatabang sa atong kumbinto mo na ana pa. Pero ang gihatag nga account o ang account name dili mao. Muna din higin mo sunod aning atong YouTube channel. Nga ingon sa hala pader, kaanogon ato. Nako, ayaw lang kabalaka. Pasaylo alang ng mga buangon. Kay ang imong tumong mao man ang pag-donate nga simbahan sa kasing-kasing sa Ginoo, kauban man gyapon sa simbahan kining mga buangon, naka-donate gyapon ka sa simbahan. Mao na nay gitawag og synodality of the church. Insya. Unya pader na matagaan sa gyapon ko sa Ginoo o grasya ani, naku oh, siyempre matagaan ka. Bahin-bahini sa ng mga scammer. Pero ang nakaapan lang, musamot silang kabuang kung ato silang patuyangan. Mo na aron dili sila musamot og kabuang, ayaw na lang sa silang padadi. Ana, di ba? Aron makaamgo sila nga di gid maayo ning among gibuhat. Niya pinaagi ni ana, basin pa di ay mabuutan sila. Mo ni siya mga igsoon, ang pagkaon di ay ni Hesus nag-agad sa atong pagsunod sa iyang mga pagtulunan o kinabuhi. Si Esteban nakahimo ni ini, kita sad makabuhat unta ni ini. Kani untang atong pag-ingon sa imo mga kamot, Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu, di ta magudahon nga protektahan ta sa kamatayon sa lawas. Kung dili, protektahan kita sa Ginoo sa kamatayon sa atong kalag. Nya unsa may iyang ihatag nato, ang kalig-on, sama sa kalig-on ni Esteban, sama sa kalig-on ni Kristo o sa mga santos, kana bang magsige ra gid tag pasaylo. It takes courage and strength to forgive. Ug wa kita gracias Ginoo, di kita kapasaylo. Bisan lang kanang simple nga nang libak nimo, lisod kay na pasayloon. Lisod. Kanang imong anak nga imong gilauman nga mo graduate unta, nya niuli usa ka adlaw gahilak kay nabuntis na, wa pa kang mag-eskwela, tilisura na Di ba? Kana bitang babae ka, imong uyab, sigihan kag tukhang, nya pagkabuntis nimo biyaan ka. Lisod na Sayon dili.
Kanang porti nimong paningkamot og trabaho dito sa abroad, kinamatayon imong trabaho sa barko o sa yuta dito porting inita, iguli nimo nangabit rang imong asawa, still lang lamiag yung patyon. Pero pangayo, Ginoo, liguna ang akong espiritu. Ana, makapasaylo unta ko niya, makapasaylo unta ko nila. Kay kanang maong pagpasaylo, mao sa nay agianan sa baha sa grasya. Nabitay mo dool nako pader, nabuntis ko. Gibiyaan pagyugos nakapabuntis nako. Ako ning ipa-abort ang bata pader kay di nako kaya nga moatubang aning maong sitwasyon. Nako day, bisag unsa pang paagiha nga nabuntis ka, kana kay nabuntis ka, grasya nas Ginoo, higugmaan ang imong anak. Ni siya gaplano na bi ako pader nga ipa-abort ko ni. Kinsa may imong pa-aborto na ako, aniya makanduol makanako. Aya nang ipa-abort, basig mahimo pa ng pari. Di ba? Kadaghan diyang nahimong pari na nga obispo paganing uban nga produkto sa kaning tinukhangay way klaro. Nay daghan. Naamang gani na pari nga wa gyud kahibaw kinsa iyang amahan. Hangtod na lang naordinahan siya. Pero giatiman siya siyang mama. Gibuhi siya o gitudluan sa maayong pagtulunan. Napari gyud, buutan pa gyud. Ambot di ba sa kana siya manukhangay pero buutan. Giayo mas Ginoo ang iyang espiritu. Grasya ka na. Mao na mo pasaylo kita kay naa diha ang grasya. Ako bitaw mo pasaylo ra man jud ko ninyo nga wa gyud mo mamalit og slat kanunay. Ingon ra man jud ko sa imong mga kamot Ginoo, itugyan ko ning slat nga wa pa mahalin og horot. Ana, ingon sang Ginoo, pailob lang sa mga kapakyas nga naangkon mo. Ana. Para mo nagkanta ni itong sama so sa kadamgo. Una, ato na siyang batunan og mauna ang tinuod nga pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Hinaot unta, malagsik ta kay ang kalibutan karon nagsigig pangitag pagkaon nga makamatay, dili pagkaon sa kinabuhing dayon.